Okay, go, go, go! Merry Christmas akong tree! Merry Christmas! Merry Christmas of my tree! Christmas tree! Okay, padung na ta! Picture sa takadiyot. Before ta mga dito o kumbado. Mao na akong ground. Mao na akong gilabhan hapon. Ari po diri. Dirita, dirita, dirita. Dali mo niya mong lugar. Sa akong nilabhan kahapon kadaghan. Daghan di ko nilabhan. Grabe. Grabe akong nilabhan kahapon. Grabe ang kadaghan. So na nato disloyo. Muna akong tanong diri nga namilit sad sa Bongbong. Wah. See? Lain na tanong. Ang pilit sa Bongbong. Oh. Nasad ko yung mga tanong mga lain. Ini. Mga prayer plants. Baik tas tuyok, tiluyo. Tadi sa luyo. Tadi agi sa labhanan. Para shortcut. Wala akong gilabhan gahapon. Grabe daghan na. Akong gilabhan, 2 ka drum. Karon di pa kayo uga-uga. Basa-basa pa. Basa-basa pa. Mintas magpaabot ko sa magkuha na ko sa akong manghod. Mag-video-video tagamay. Video tagamay. Tuyok sa luyo. Luyo sa mong balay. Kani. Tuyok din he. Nilipita nga ito pa dong sa tangke. Mari. Oh. Nilipita. Muna akong kahoy nga akong gipanghuwag kahoy atong ng adlaw. Nag-andam kong kahoy para isusudlod sa luagan. Mau mo niya akong ubuhan. Ubuhan para luagan sa kahoy. Luagan sa kahoy. Mga tanong uban. Ang lugar. Hay-hayan. Merry Christmas sa akong Christmas tree. Merry Christmas. Sa akong tanong Christmas tree. Nilabhan. Grabe akong nilabhan gapon. Grabe ang kadaghan. So na nato disloyo. Muna akong tanong diri nga namilit sad sa Bongbong. Wah. See?
ta. Muna akong kahoy nga akong gipanghuwag kahoy atong nang adlaw. Nag-andam kog kahoy para isusudlod sa luagan. Mo muna akong abuhan. Akong abuhan.